Una, gipili ti ka bisan wala ka mauyoni sa ahong mga ginikanan. Ikaduha, gipili ti ka kay ikaw ra ang nag-inusara sa akong dughan. Ikatulo, gipili ti ka kay ikaw ang gusto kong makauban sa kahangturan. Una, gipili ti ka bisan wala ka mauyoni sa akong mga ginikanan. Kay tungod sa laing-laing babae na imong giilad og nabinuangan. Wala ko panumbani nga ang tanan. Kay ang tanang tao adunay kabag-uhan og namasin ako nga ako ang makapagbag-o sa dughan mong malimbungon. Ikaduha, gipili ti ka kay ikaw ra ang nag-inusarang gipitik ni ining dughan. Bisan pa man sa kadaghan nga mas labaw pa nimo nga naninguha nga makuha ning akong dughan. Wala ko sila panumbalinga bisan pa man sa kadaghang dili maayong istorya diha kanimo. Wala nako paminawa kay tungod dako ako ang paghigugma kanimo. Ikatulo, gipili ti ka kay ikaw ang gusto kong makauban hangtod sa kahangturan. Sa kahangturan nga gipangandoy sa kadaghanan. Walay laing gusto ning akong dughan. Sa kanunay gipili ko ikaw bisan usahay dili na ti ka masabtan. Gihatag ko ang tanan aron ikaw dili mulakaw ug mabiyaang nag-inusara. Mag-inusara nga akong gikahadlukan. Hangtod na abot jud ang panahon nga akong gikahadlukan. Gibiyaan mo ako kay ikaw gikulangan. Gikulangan sa atensyon o paghigugma kung nga gihatag nga kulang na lang apil ang kalag. Bisan pa di ay mahatag ang tanan, bisan pagpilion mo siya sa makadaghan. Kung ang tao dili kabalo makontento o unsaray mahatag nimo, maabot ang panahon ang gapili nimong higugmaon. Dili na ikaw ang pilion.